sama. Paakta ninyo guys, kay birthday niya. Katong wala invite. Pakadto mo, ikaw man na video. It's Benigni time. Kaya uli. Yo, may hapon sa tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing sa tutong tanan. So karon kay magbike ta no. Ni chat si Idol High Scoopy sa kuha nga. Nag-ilis na daw siya. So nakunahon na ako mintas naligo ko kay katong niagi naglalis mi. Ug sila ngayon sa munduha. Ingon siya ako do ko nila ngayon. Pero karon may ilhan gini sila ngayon sa mo kay nag-ilis naman siya nya ako. Naligo pa ko papadyo ka tiwas. So kung mauna kog human siya nagligo. Kana confirm na ginuhog sila ngayon sa munduha. Tiwas kog ligo ha nya. Ay human update mo kung say 15 una hamon sa mua. Ha. So stay tuned mo diha nya. Tiwas ang tanang video para malipay ang tanan. Confirm mga gano, mas langayan gid si Scoopy kaysa kuha kay ako nakailis na ko. Ana og ligo. Siya ang iyang nag-ilis. Wala pa gyapon mo man. Pero siya atuan sila no. Kung tanawon dito og man na bagay sa gilis. Goy. Dol. Hi Scoopy. Mo saan ka? Goy grabe. Grabe lang yan na boy. Nanganda naginom di kagatas dai. Wah grabe. Pakuan ba? Ilis 30 minutos gyud. Grabe po 30 Try to, girasan di kay? Grabe po kaduloy. Di mo to, girasan di ka. Hoy, alas 2. Nakaligo po ko. Alas 2. Papagyapon mo mag-ilis ay. Alas 2 di mo. Tatay. Ano rasa? Oh, alas 2:27. Ano ni Jawras? Grabe. Nalipang mo dapat. Hamal ang ligo. Wapag yung haman. Nalipang mo dapat. Di ba nagsiyara ka? Siyara ka ba? Dol. Ate, di mo plus doloy? Lutaw ang tubol. Ate Lisura di si Araning mag-conjure Diba kayo? Nga na yung pao. Di mo buka. Di mo buka? Di mo kawasang igilay. Ato na may padung mga gano. Medyo taas-taas ang pahuway sa atong bike adventure no. Kay busy no. Sige sa guwan-uwan. Kunya, liga sa diresong barangay niya. Ni duwa man ta. Busy ko no. Busy si ko na sa pagdato. Karon nung tanan ako na ko nga mag-challenge niya. Naman si Idol kay may ko nga biyaan ako si Idol kay hilak niya ni siya. Hindi na maglangay mga ga. Ato na ta. Let's go. Happy birthday sa mong Idol. Ano doy? Paak ta diha. Ikaw ko ano? Spin tayo no? Stite do. Ano ba to? Ano mo? Dol lang mo ara lang. Sugod na de. Alas 5, alas 6. Ah, makabalik ko na eh. Balik. Piyawan ko dito balik. Ayaw, buwang! Sibak ko yung tao ang namig ng Pedro mga ga. Yan mo sa may kadyot no kay sakitan sa paa si Idol. Murag kada yun siya nga di. Ano may plano na po? Kayo pa di? Kuhan? Ayun si Arnero. Saklay na kita. Ano to eh? Kain na. Dito kabot midili na nila eh? Abot na ba? Abot na abot. Dapat dili. Dilin ba yung Pedro mo rin? Bugo pa mo rin? Ayun day. Dili na. Layo pa na. Woo! Asman! Kaya pa? Naumtingog mga ga, ha? Muli! Muli na! Luya ba tayo? Nagkumbay mong naong dol! Ay, pag inanay, samot nag-hangin ba? Hapit na may mga ga. Hapit na may mga huli. Na namin sa Ilo Mindilian mga gano. Paikugpan. Nya dol, saman. Dahil tadi. Decision daan, minter sa pata kasugod. Tarong ba? Ni, Kaya ra. hinihinay lang. Kay para o ganahan ka mo balik. Pwede pa mo balik, balik ko no. Parang iya. Wala ko kita. Sa kamay. Wala nagi balikay. Wala mo nagbalik ko. Sisinta ka na. Grabo no ba nga kay. Luya ka scoop mga go. Okay na ka dol. Ay. Katunga na misal no. Kalapasan ni katunga. Man na ni. Lampos na ni. Champion. Lampos na ngayon mga ga. Ito nga decision. Naka sa bilyan o balik ko sa agi. Yan. Lo. Suga sa mga migoy. Suga na juga siya. Kung ano man. Nanamig midilin mga ga. Mga dol. Nasa? Nakos dulu ni. Ano yung ganahanap ko sa isog kayo? Kaya naglitod lang naong isog yung kayo. Para tingo bang?
Pahaway. Oh, kaon dai. Paakta lang karon kusyal kuan. Tipoy, kulingin. Paakta ninyo guys kay birthday niya. Ako nang invite niyo, sa katong wala gi-invite. Pangadto mo, ikaw man na ni video. Ang problema lang, kay dugay pa ni ma-post. Apoy. Musta pa mati? Uy, patay. Wala ko sa masol sa naong. Tawa ka, ilan na ka na. Di ba mo kung hawa mo tao eh? People ka man ko mo gina. Tawa lang daan. Para makikilig ko ron. Iba na ka man si padulungan ba pero What is? Imo lagi enjoy ang moment Oh. ko kana. Ano ba? Ba mo biyaan ko? Iba mo Ako lang enjoy nga napas siya. Taya. Bo ako daan ko. Ni ay. Ano yo ba libre? Tingin mo picture. Yung kaya na daw na. Nag-vlog ko ka. Emoji lang ko. Emoji kay nanim na picture oh. Bantay-bantay mo update ha pag activate sunod na. Oh. Kaya uli, hilot kada uli, hilot kada uli, uli. Tayo gitrada. Hilot kada uli, hilot kada uli, Hilot. kada uli. Larami mo doon. Timing ka na kapasilong uwan ba?